This is the Agricultural Training Institute. We are the training arm of the Department of Agriculture since 1987. We are the premier institution managing the country's extension services. We uphold leadership in agricultural extension through our network of 16 training centers located at the heart of rural communities across the country. We equip extension workers, farmers, and other key players in agriculture. With outcome-based knowledge and skills. Our services are anchored on 6 thematic platforms of our core functions. We synergize agriculture with informed and capable professionals. The farmers, the fishers, and their families, infusing them with knowledge, developing their skills with the mindset to make a difference in their community. Our passion to serve finds fulfillment as we inform, support, and sustain the growth of urban and rural communities. We connect with partners in agriculture to uplift the human capital and hasten socioeconomic progress. This is the Agricultural Training Institute today. We are providing excellent extension services beyond boundaries. We'll be right back.
Ma pumunta na rin lang sa Ayos Tuloy sa ATI Webinar Series. Good morning, Kim. Good morning, Mark. Good morning. And also, good morning sa ito ang mga ka-agri friends. Hello. Before we go on, mga ka-agri friends, don't forget to let us know that you are here with us today. Please comment down your full real name o eksakto ninyong pangalan. Yes, kay para kani sa inyong mga attendants. Mark and Kim, ato sang i-announce ang winner sa atong last week nga Justin Janelle Isambaan, MJ Kabaktulan, and Miss Joanne Tambiado. Congratulations! Pagkat ang project officer na si Miss Alili Jane Paulican, mo'y mag-send sa inyo mga via PM about sa inyong mga premyo. Umore kini ang mga gulay icons last week. Let us maintain a healthy body sa lettuce. Buhay na buhay sa vitamina, ha? Betchay! Sa level of nutrients, hindi nagpapahuli, ha? Broccoli! At ang inapod ang tulog, kagulay icons for this episode and get a chance to win 100 pesos worth of load card. Unsaon? Paminaw kay maukini ang mga mechanics. At ang iyong pagtunga sa bisag unsa nga gulay icon sa screen sama ani. Ay kaduha, tulo ka klase nga gulay ang mo appear sa inyong screen gikan sa sugod hangtod sa mahuman ang tibuok nga episode. Ang ikatulo, amo kini ibutang sa bisag asa nga mga tao o butang nga inyong makita sa screen sama sa tasa, lamesa ug sa mga mga host. Ang ikaapat, kung makita na ni Mang Tulo kagulay sa screen, congratulations! Mag-PM ang inyong answer kauban ang inyong mobile number kay kamo ang makadaog og 100 peso worth of load. Og kini, i-announce na mo sa among sunod nga episode. Dili na lang ngayon pa, Mark and Cass, kay ready na nga itong mga kagulay friends nga magtuon. Dili gid nato lugayon pa, dili nato magpatumpik-tumpik pag yun. Kaya ato nang sundan ang atong topic for today's episode, Kim and Mark. But before that, aniyaw sa ang technical support staff o ang alternate focal person para sa lifestyle programs dali sa ATI Northern Mindanao, Ms. Alali Jean Paulican. Alali? Maayong buntag mga ka-agri friends! Ang Back to Basics Sustainable Livestock and Poultry Production kay usa sa advokasya sa Department of Agriculture na kanunay gina-promote sa National Livestock Program. Pinaagi sa mga seminar o training nga gipahigayon o gipanguluhan sa Agricultural Training Institute. So, unsa man kining advokasya sa Back to Basics mga ka-agri friends? Usa sa mga rason niini ang availability o security sa pagkaon sa matag pamilya. Giawhag ang kada pamilya, labi na ang atong mag-uuma nga mamuhi og hayop og mananom. Aron dili kita lisod o magproblema sa atong pang-adlaw-adlaw nga mga gasto sa pagkaon. Labi na sa panahon karon nga naay pandemya. Pinaagi aning webinar series sa Back to Basics, magtuon kita uban sa atong mga eksperto sa mga teknolohiya o mga pamaagi sa pagpamuhi o hayop. Nga dili mahimong burden o kompetensya sa atong pamilya labi na sa gasto sa produksyon niini. Apan, mahimo natong kaabag sa atong pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. So mga ka-agri friends, ubani kami sa pagtuon sa mga basic sa pagpamuhi o manok, itik, baboy diri sa among webinar sa tibuok bulan sa Agosto. Daghang salamat. Ug karon, para yatag kanato ang mga kahibalo, may tungod sa free range chicken production and feed formulation and meat production, atong yatag kaninyo ang usa ka aptik nga mag-uuma. Tag-iya sa CPB Natural Farm nga usa sa mga learning site diri sa ATI Region 10.
Mr. Cyril Bon Cabrera. Hello, good morning mga ka-agri friends. Kini inyong higalas kanginan, inyong ka-agri, Bal Abad Cabrera. Welcome diri sa CPB Natural Farm, no, diri sa Dakbayan sa Tangub City. And ang akong pagtimbaya kani sa atong mga ka-agri friends sa tibok Northern Mindanao. Anyway, ang CPB Natural Farm usa ka certified learning site for agriculture sa Agricultural Training Institute, and usa pud ka certified second party organic farm under sa Misamis Occidental Organic Agriculture Association, pinagi sa participatory guaranteed system. Ang CPB Natural Farm, mga ka-agri friends, ang ato ang main commodity is kining gitawag na to og pinalagdas nga mga manok, kon free range chicken production. And nalipay mi nga nahimo tang kabahin sa webinar series sa ATI aron usab mapaambit nato ang ato ang mga experience based technology dinhi sa CPB Natural Farm. I hope nga makiguban mo kanamo within the next 45 minutes ato ang programa, atong isgutan ang nagkadaiyang mga problema ug unsay mga ginabuhat namo, especially sa ato ang feed formulation and then ang atong pag-apply sa atong ethno-veterinary medicines. Okay mga ka-agri friends, no, nganong free range chicken? Ang free range chicken usa karon sa kabahin sa atong food essential. So ang mga poultry meats and eggs o gatanan ng mga poultry products, kabahin kini sa panginahanglanon nato daily. So ang nakanindot diha kung pinalagdas kung free range chicken ang ato ang isgutan, gawas nga masayod tang less ang atong feed cost kung pagpakaon nila, natural nga pamaagi, dako kayo ang chance nga dunay dako nga pagbalik sa imong puhunan. And then ang samot na nga atong pagpractice niini is ing kinigitawag na tog natural farming technology system nga nasayod ta nga dunay daghan kayo nga mga benepisyo nga pwede na to makuha. So muna yung usa sa advantage karon sa free range chicken production nga dili na kinahanglan nga magtukod ka o mga dagko nga mga poultry chicken house, no, sama sa uban nga mga conventional poultry farming. Now, gawas nga mas lamian ang mga resulta sa mga classes karne, kay ang ato ang produkto sa CPB Natural Farm is we are into meat production. Gawas nga mas lamian, mas makasigurado ta nga ang ato ang mga produkto ang nagsunod gyud sa standard. Standard sa Philippine National Standard on Organic Agriculture o sa Free Range Chicken Production. Kanindot karon, labi na niining pandemic karon nga atong nahitabo din sa atong tibuok kalibutan about ining COVID-19. Kadaghanan karon mga ka-agri friends, kadaghanan karon sa mga tao, nag-divert na, no, dito sa natural nga mga pamaagi sa pagpanguma. Now, pinaagi niining ato ang free range chicken production, mas makainganyo ta, no, aside nga maka dunatay abot gikan diha sa atong pagpanguma, mas maka-encourage ta ngadto sa kadaghanan nga mubalik na nito sa katong natural nga pamaagi sa pagpanguma. Mga ka-agri friends, no, ang CPB Natural Farm nakig-alayo, no, nakig-sunod pud sa kausa panawagan sa atong gobyerno, pinaagi sa Departamento sa Agrikultura, pinaagi sa kani gitawag nila karon nga back to basic program, no, sa National Livestock Program, diin gitagaan og dugang importansya nga atong mag-uuma nga mubuhi diya, no, nga ma-sustain unsay mga raw materials, unsay mga galamiton diya sa imong pagpanguma, mga diya sulod, no. Munang ang amo apong advokasya sa CPB Natural Farm kini gitawag na mug sustainable agriculture. So pinaagi ni ini, so dili na kaita mo ang cut og mga raw materials dito sa gawas. Ang among gibuhat diri karon is unsay amo ang naa dinhi sa farm, mo'y among ginapadaghan og ang production ini. Aron sa ingon nga makasuporta mi sa panawagan sa atong Departamento sa Agrikultura kining back to basic program under sa National Livestock Program. Tara mga agri friends, join ta, iuban ta mo, suri ta sa atong gamay nga uma.
inyo makita karon akong gigunitan ang usa sa mga strains no sa mga manok nga atong ginabuhi diri sulod sa atong gamay nga uma. Kini karon nga strain mo ni sila ang Red Hubbard, which is ang main purpose gid aning type sa manok is for meat production no. So pang karne, pang inasal, mao gyud ni ang ato ang gina-raise no, fattening dere for meat production sa ato ang farm. So mao ni ang ato ang pinaka-source gyud sa tanan no, sa ato ang gikuhaan. And we are so thankful no sa Misamis Occidental and part of Lanao del Norte and Zamboanga Peninsula. Ang CPB Farm na himong partner no sa Bounty Progeny Philippines. Ang Bounty Progeny Philippines maoy distribute no sa whole Philippines sa Red Hubbard ng mga DO6. So kita dire maoy na himong sole distributor sa maong DO6. So muni ato ang maupuni ang atong klase sa mga manok nga atong giapod-apod sa atong mga extensionist, kining gitawag natong mga growers sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental, which is maupoy nahimo pong dugang kapaninguhaan sa inadlaw-adlaw pod nga mga panginahanglanon. Now aside niini ang CPB Natural Farm karon inyo makita unya later on ang usapod sa ato ang mga gina-raise is kaning decal brown. Tips lang ang akong kasuggest lang kung labi na katong mga bag-o pa nga musod yon interesado musod sa natad sa pagpanguma and pinagi sa pinalagdas nga manok. Unang-una siguro dapat ato may bawaan dunay upat ka klase sa type of production diya sa ato ang pag-sud sa poultry farming. Unsa man una ang egg production, ang meat production, ang dual type production kung egg and meat, ang ikaupat katong gitawag natong fancy o ornamental type. Now, kinahanglan desisyonan ni farmer kung asa siya sa upat. No? Asa siya sa upat sa kind sa poultry production nga musud. So, muna, importante kayo nga dapat si farmer nasayod na siya kung asa siya nga klase sa part sa production ngayong sudlan. Okay, kaganina mga ka-agri-friends, katong nakita ninyo nga akong naunang gabit-bit, moto siya ang Red Hubbard. But kanikaroon, lahi na po niya nga strain, no? Bread. Under niya siya sa kuan, dual type. Kaya nga no, pwede siya ni mo pang paitlog, pwede po niya siya ipangkarne. Now, kini siya mga friend mo ni gitawag og decal brown. So I think mo nanani siya sa 3 months no. Hapit na ni siya mag 4 months and soon mga starting August or nearly July last mag itlog na. And mo ni atong ginapadaghan aron sa ingon atong mas makuha pa nato ang demand no sa dinhi lamang sa probinsya sa Misamis Occidental. And then mo lagi na kong ingon ang decal brown is pwede siya egg type and then at the same time pwede po siya og meat type. Okay, so mga ka-agri friends no, muni ang usa sa nakanindot no sa free range chicken production. Kung inyo nakita mga ka-agri friends, simple ra kaayos tanan ang atong balay puloy-anan sa atong mga manok. So dili na kinahanglan sama sa kung ginaingon kanina sa ato ang unang pagpakighinabi, dili na kinahanglan ang kitawag nato og kanang mga dagko nga mga puloyanan sa ato or chicken coop no nga establish og ayo. So makita ninyo mga indigenous materials ang atong gamit. So ni ani mo ni atong usa sa kausa nga ginasuportaan no ang back to basic program sa atong National Livestock Program. So pwede kayo ninyo ma-replicate no mga ka-agri friends ang ato ang area. So most likely ang ato ang mga materials nga gamit is ang kawayan, so bamboo. Okay, so mga ka-agri friends no, gawas sa mga indigenous materials nga kawayan nga atong gihimo sa ato ang balay-balay no, balay sa atong mga manok, usapod sa atong ginagamit karon sa ato ang flooring diri sa sulod gid sa ato ang brooding house or poultry house ang sawdust no. Dako kayo og guan, dako kayo og tabang namo labi na ang pagmintina no, pagmintina sa kalimpyo sulod sa ilahang puloyanan. Ang amo ang purpose ning anong sawdust man no, mao man ni ang kuan, mao may ang locally available namo dinhi sa farm kay naamantay silingan nga kanang maghimo og mga furniture no. So muna ang unsa tong pinakaduol nimo nga ma-access nimo nga imo ang mga raw materials nga pwede himuon
Actually, pwede, no? Daghan man, pwede ka gamitan. Rice hull, o guman pa, no? Ang amo alang ginapromote karon is, ang kani, kay mo may pinakadool na mo. So, mahulog siya na mo. Ang amunay, amung makasustain man na mo, no? So, sa mga raw materials. So, ang nakanindot o sawdust pod na nakagamit din is, ang ilang mga tae, ang ilang mga hugaw, dili parehas nga walay sawdust, nga dali kay maglapok. No, ang nakanindot nga naay sawdust is gawas nga dali maugang ilahang mga ang ilahang mga hugaw. After 3 months pwede na ini harbison man sad nato ni. After 3 months amo nang ginapauga and then ato ang gihimo sad nga part sa ato ang mga mulching sa ato ang mga garden nga ginagmay. So dual purpose, dunay kuan, dunay bili ang mga raw materials nga atong gina-apply sa dinisulod sa farm. So muna akong giingon nga kung sa free-range chicken production ta mga ka-agri friends, dili kinahanglan ang kanang bungga kayo nga kuan, bungga kayo nga mga materials, no. Ang importante din he naa ka makasupply ka and most likely katong gitawag natong back to basic yun. Okay, mga ka-agri friends, no, nahumanta og libot sa ato ang gamay nga uma and then inyo na sang naila-ila ang ato ang mga matoy, no, sa ato ang gamay nga uma. Among i-share ninyo mga ka-agri friends ang amo ang mga management practices, no, sa dili pa moabot ang mga DO6. So, ato ang gina-practice na mga ka-agri friends before, no. Gina-prepare na to ang ato ang gitawag na itong brooding box. So sa brooding box, gani ang atong brooding box, naka-particular na siya, no? In every brooding box, nana siya ay 100 heads ang capacity na niya. So before muabot ang atong mga D-old chicks dinhi sulod sa atong farm, 2 hours before, ginapainit na to ang ato ang brooding box, no? Aron sa ingon nga ang iyang kainit mamintina na sa mo inigabot na sa ato mga piso, no. Now ang ato mga piso akong giingon gikan sa laing farm. Now gina-prepare na to unsa may dapat na to andamon. Una ang waterer and ang pagkaon and then mga heating materials. Now, we've been practicing sa natural farming technology system pinagi sa pagpinalagda sa manok year 2018. Now, unsa may among alternative nga gigamit? Charcoal mga ka-agri friends. Uling, no? So, ang uling gisulod lang namo siya og taro and then mo'y among source sa heat or kainit, no, nga makahatag ta og kanang artificial heating sa ato ang mga DO chicks. And then pag-abot sa piso mga ka-agri friends, kay travel man sila, so stress kayo sila. So diha nato nagamit na ang ato ang electrolytes. So pinagi sa atong electrolytes, daghan kay ta posible nga kuan, pwede nato na gamiton either by product, but since kita nagpromote ta dinhi sa ato ang farm into natural farming, ang atong gamit nga electrolytes is ang molasses, no? Ang molasses is source man pud siya for electrolytes. And then ato ang pong giapilan sa Oriental Herbal Nutrients. So nakanindot niya na mga ka-agri friends nga naamanta available man ta dinhi sa ato ang mga bioliquids, mao nay ato ang gipanggamit nga mga stress reliever, no, aron mawala ang stress sa ato ang mga DO chicks kay gikan pa man sila biyahe. So after 45 minutes ana ayha panato sila pakanon. Ato ang gipractice ang pagpakaon sa ato mga DO chicks katong gitawag natog brown rice, no. So after ana ato nang gigamit dayon ang kanang chick booster. Pwede ka og commercial and then pwede pud ka maghimo sa imong kaugalingon nga feed formulation. Now, importante kayo mga ka-agri friends, no, ang kalimpyo sa imo ang brooding pen, sa imo ang waterer o sa imong pakananan, no. Daily as much as possible kinahanglang gyud ang kalimpyo mamintina. Kay diha diha man gud magsumikad ang ato mga problema unya puhon kun sa kanunay dili nato malantawan ang ato ang mga ginagamit nga mga dunay mga hugaw. Okay, so mga ka-agri friends, ni ani dinhi nato makita unsa ka anindot, no, ang pagpalagdas sa mga manok kun free-range chicken production
kung kita mismo ang maghimo sa tuang mga pagkaon para sa atong mga manok. Now, mga ka-agri friends, ang usa lang sa atoang dapat maibawa, no, nga kinahanglan sa atoang mga manok, atoa silang matagaan sa katong lima ka mga essential nutrients, no. Unsa man to sila? Unsa man to sila, mga ka-agri friends? Ang importante ang kinahanglan, ang imong raw materials, ang imong mga ingredients nini, na diha ang lima ka mga essential components ang gikinahanglan: carbohydrates, and na diha ang proteins, ang fats and lipids, minerals, and vitamins. So niining pagiha, mga ka-agri friends, mas dunay kapasidad kita nga farmer nga mo exceed, no, mo lambo ta diha sa atoang pagmanukan kun ang atong mga materials na ara pod nagikan diha sa atong sulod sa farm. Now kung wala manggali, at least duna tay kakuhaan sa gawas. Compare kung magamit ta og ang mga commercial nga mga pagkaon para sa atoang mga manok. Mone ang atoang isgutan karon, ang amo ang mga ginahimo diri sulod sa farm, and then amo ang mga practices, no. We situate nga among gigamit katong mga raw materials nga naa gyud available dinhi. Less ang atong production cost, and then makasiguro ta, mga ka-agri friends, nga ang kanang atong ipakaon sa atong mga manok, kuang gyud walay mga synthetic fertilizers, herbicides ug uban pa nga gigamit niya ng mga tanuma para unya para sa pagpakaon sa atong mga manok. Now atong isgutan ang unsa man nga mga materials, no, nga naa diri karon sa among gigamit dinhi sa CPB Natural Farm. Okay, so mga ka-agri friends, niya na atong i-share ninyo karon ang atong mga ingredients, so atong mga raw materials, no, nga atong ginapakaon sa atoang mga manok. Now, sa akong naisigutan nga ganina, so kinahanglan mo ta sa lima ka mga components, no, atong five essential nutrients nga kinahanglan. So, ang usa sa ato ang source, no, nga gigamit nga raw materials sa atong carbohydrates, ang rice bran. So ang rice bran, mga ka-agri friends, nakanindot lang niini kay ang sa Misamis Occidental, ubay-ubay namo nga mga fellow farmers karon nga nagpractice into organic rice farming. So ang ilahang mga exceeds ani, kami na ika-compress ilang mga kamot. So muna yung usa nakanindot nga makasiguro mi nga ang katong mga raw materials nga among ginagamit din isulod is mga naturally and organically grown. So usa ni sa ato ang mga raw materials sa atong carbohydrates. So niini ako pag ipakita nimo ang usa, no, source pod sa carbohydrates nga atong gigamit is ang corn grits. So later on atong mahisgutan kung pila ka percent, no, pila ka bali formulation nini. So karon ako lang ipaila usa ninyo ang mga component nini sa atong mga pagkaon. So again, ang atong source atong carbohydrates, ang atong rice bran and corn grits. Now karon ang importante man atong naisgutan is lima man. So nanatay carbohydrates, karon atong isgutan ang protein source. So sa protein source, ang among gigamit is ang legume, no, ang madre de agua. So nasayod man ta ang madre de agua, ang iyang CP content ani nasa 42 to 43%, no. And then sa pagkakaroon, mo pergyud ni ang amo ang source nga daghan kay naa man tay daghang ginatanom nga madre de agua. But alternative ni mga ka-agri friends, ang source sa protein, pwede kaya niya katong mga fish amino acid, no? Pwede kaya ta mag-ferment. So, ang munay sila ay mga alternatives sa atong proteins. And at the same time, karon ang fats nga atong gigamit, instead nga sapal, other source sa iyang fats, ang among gigamit, mga ka-agri friends, is katong coconut oil. Pwede na siya nga among ginagamit, usual ang gigamit, kay ang sapal pod amo pong napatay laing source nga gigamitan. So nini ato yung giwan, ato siyang gi-utilize kung asa nato pwede gyud masuod ang atong mga pwede nga magamit nga materials dinhi sulod sa farm. Now karon, carbohydrates, protein, fats, ato isugot ang minerals. So ubay-ubay man among source dinhi sa asin. Actually, ang asin o carbonized rice hull, pwede siya ag-reference, ha? Which is which lang. So, pwede nimo siya gamiton either carbonized rice hull
or pwede sa nimo katong rock salt asin ayo tong kuan katong yung Bisaya, no? So mo ni siya atong source sa ato ang minerals. Now ang ato ang source atong vitamins, mga ka-agri friends, kami among gi-incorporate tanan, no, ang atong fermented fruit juice, ang atong fermented plant juice, ang ato ang OHN, mogi ato ang kuan kanang main source sa ato ang vitamins nga gi-apply. Now, so ang pamaagi nini, nagkuha lang mig tag duha ka tablespoon sa matag bioliquid, so duha ka tablespoon sa fermented juice, plant juice, fruit juice, and then OHN, gisagol na mo nga to sa 1.5 liter nga unchlorinated water. Now, ang mga ka-agri friends, makita ninyo na adri ang among source sa tangkong. Now, ang tangkong, pwede na mo siya incorporate ang tangkong o uban pang mga vegetables. So, sa pagkakaroon, mao pala ni among mapakita sa inyo, ha? Pero, sa ato ang feed formulation, pwede ninyo isagol tanan all kinds of vegetables. Add-on na na siya, mga ka-agri friends, no? So, moto ang component na to sa atong mga pagkaon. Akong balikon, ang atong carbohydrates, ang atong proteins, ang atong fats, minerals, and vitamins. So, kung mag-add-on ta sa ato ang mga leafy vegetables o uban pang mga vegetables, pwede kayo i-add-on lang nato siya diha sa ato ang feed formulation. Now, ang importante niini nga gawas nga safety and then makasiguro ka nga ang imong mga gipakaon sa imong mga manok is naturally grown. Ang nakanindot niini is ang feed cost nimo ubos pa o klaro kayo nga kanang dili ka kinahanglan nga mugastog lako sa imong pakaon. Dugang pagpalasa sa ato ang gihimo nga pagkaon sa atong mga nokis, among gigamit is ang muscovado sugar. Nga anong muscovado? Kaya ang amo ang problema diri is kulang kami sa source sa amo ang molasses. So nini, aron mas dunay lasa, no? Ang ato ang giandam nga pagkaon. So nini paagi ha, muna atong gigamit nga muscovado sugar. So, akong i-demonstrate kaninyo mga ka-agri friends, no, ang paghimo sa ato ang pakaon para sa atong manok sa grower stage, to. Timana na to ang grower stage, naana siya sa day 22 to day 43. So, iana nga range muna siya gitawag na tong grower stage, no. So, kini nga tong paghimoon karon good 14 kilos mga ka-agri friends, no. Sa 10 kilos sa atong paghimoon nga pagkaon sa atong manok nga grower stage, ang atong carbohydrates is 60%. No? So, pasabot, 10 kilos man, doon ay 6 kilos. So, ang atong available, ang atong naisigutan kagarina is ang rice bran and corn grits. So, tag-tulo ka kilo niini mga ka-agri friends ang gikinahanglan sa ato ang carbohydrates. Ang sa atong protein source, atong gikinahanglan is 20%. So, ang 20% sa atong gikinahanglan para sa atong napulo ka kilo nga paghimuon is nanginahanglan tag-duha ka kilo nga protein source. Mga ka-agri friends, no, sa ato ang fats, ato ang gikinahanglan sa iyahang 10% nini, so 1 kilo. Okay? So ang ato ang minerals, so ninahanglan tag 0.5%, so ninahanglan ta og 1.5 kilo lang, no? And then sa atong vitamins, so naaman diri atong naisgutan kaganina, ninahanglan ta og 1.5 liters, no? Gi-combine lang nato mga ka-agri friends. Humana na ito og timbang atong mga raw materials. Ang atong buhaton karon is atong ikat ang ato ang mga raw materials aron mas dali, no, ma-digest sa ato ang mga manok ang mga pakaon. So ato lang siyang ginagmayon. Ang kining atong gigutad karon is mao man ang atong protein source, ang atong Madrid agwa. So importante kayo nga ato ang ginagmayon kay sumala pa, bata pa man ang ato ang mga manok, no? Again, ang grower stage is naasa 22 days to 42 days. So, kinahanglan nga kung kaya na ito nga mas ginagmay, gagmayon gid siya. Kay aron, ma-easily digest
sa ato ang mga piso. So pag kuman og gutad mga ka-agri friends, so dinhi na time ato nang ibalhin dito sa ato ang mixing pot, no? So kinanglan atong kwaon ang ato ang ginutad og atong imutang dinhi sa pag-usa sa tanan. Okay, so mga agri friends, ha, muna ni ato ang nahuman nga gitadtad nga protein source ang ato ang Madrid de Agua og naa na sab diri atong giapil ang atong mga vegetables o ba, no? So muna siya ang resulta human nato nga gitadtad ang tanan nato nga protein source og atong mga vegetables. Karon atong isulod ihalo ang atong carbohydrate source mga ka-agri friends. Okay, so mga ka-agri friends, no? Mauni ang atong carbohydrate source, ang atong rice bran, 3 ka kilo. Okay? So atong isunod po dayon ang atong usapod nga atong source ato ang carbohydrates, ang ato ang corn grits. 3 gihapon ka kilo. So mauni siya naglangkob sa 60%, no? Sa ato ang feed formulation para ni sa grower stage akong giingon, ha, mga ka-agri friends. Okay, so mga ka-agri friends, atong isunod dayon ang atong source ato ang fats, no? So wala man tayo sapal, so ang atong gigamit karon is ang source atong fats is ang atong coconut oil. So ang atong coconut oil fats weigh is 10%, so 1 kilo ang atong gikinanglan. No, kung walay coconut oil, pwede gyapon sa pal, no? Which is which lang gyapon mga ka-agri friends, ha? So ang sulod na to, ang ato ang source ato ang minerals, no? Ang atong gigamit ang atong rock salt, so 0.5 o katunga sa kilo ang atong ikinahanglan para sa atong 10 kilos nga himuon nga feed formulation. So mo ni ang kuna og wala tay rock salt mga ka-agri friends. Pwede kayo ang atong carbonized rice hull, no? Og natay daghang source ato ang carbonized rice hull, pwede kayo nato gamiton instead sa ato ang rock salt, okay? Paghuman sa ato ang source atong minerals, atong ipuno na dayon ang ato ang fermented plant juices kay mo man ni atong vitamin. So naglangkob din ang atong fermented fruit juice, fermented plant juice and OHN. Ang among gihimo at 2 ka tablespoon sa fermented fruit, fermented plant and OHN, among gisagol din sa 1 ka litro nga unchlorinated water. So atong ibubo. Okay, so alang sa dugang nga pagpalami sa atong giandam nga pagkaon para sa atong mga manok, motong atong gikinahanglan ang molasses. Okay mga ka-agri friends, kung wala tay available nga molasses, muscovado sugar ang atong gamiton. So nanginahanglan tani ni kay aron dugang nis pagpalami sa atong mga manok. Okay? So agi nini atong ipuno tanan. So mo ni naglangkob sa ato ang feed formulation sa ato ang grower stage mga kaagri ug mga kanukis. Now ang technique lang siguro kung moadto na ta sa next stage sa production ang finisher stage, mag-adjust lang ta sa protein source, no? Mag-adjust lang ta sa protein source kay karon, like I said sa atong naisugutan kaganina, ang atong components is ang atong carbohydrates is 60%, ang atong protein source is 20%. Kaya ang atong purpose minin is pagpadako. So dito ta magpa-focus sa carbohydrates. So karon atong i-mix tanan. So kinahanglan siya nang lagi siya kinamuton mga ka-agri friends, ha, with fillings. So gani ginapra kami dire sa CBB Natural Farm ang among 10 kilos usually gina-prepare namo 2 days, no? So gina-storage na to
So amo lang gisiguro nga doon na lang yung mga taklob. Okay, so mga ka-agri-friends, no, din sa grower stage, ang among pagpakaon nila is buntag and hapon. No? Importante kayo ang timbang kung pila ang dapat makonsume sa ato ang mga manok. So, sa 100 heads, usually among ginaandam dere sa 100 heads magyod, doon ay sila 30 grams per head. No? So, sa isa kadlaw, sa 100 heads ng atong mga manok, murot sila og 3 ka kilo. Now, amo silang bahinon. Sa buntag, tungaon na mo ang tunga sa 3 ka kilo, ang tunga paghahapon. Ano man, kaya naman tayo supplemental feeding ang itawag. So, muna yung rason ng atong ginapalagdas ang atong mga manok. So, we will see to it, there is a CPB Natural Farm, nga 6 to 8 hours a day, ato ang mapagawas ang ato ang mga manok in order nga makasupplement sila sa ilang kaugalingon. Makapangita sila sa ilang kaugalingon mga pagkaon. But, kung doon ay maot ang panahon, kusog ang ulan, sama ka ron, ang among ginahimo nga alternatibo is nag-cut and carry ta. So, usual, mag-cut me o mga legumes niya aron among ihato dito sa ilahang puloyanan. So ni ana nga mga kuan agri friends nga mga pamaagi nga masituate nato no nga ato mga pagkaon is very nutritious kay ngano unang kita may nagandam sa atong mga pagkaon. So usalay talamdan again no kining atong gihimo is for grower stage production nga feed formulation. So mga agri friends no, paimangno lang sa among practice din he sa atong pag-andam sa atong mga pagkaon sa atong mga manok, wala dayon nato gi-serve no. Noon atong ipamagi is ang kaning gitawag natong fermentation. So gi-ferment nato siya. So after 3 days, adiser nato sila ipakaon og ihatag dito sa atong mga manok. So unsa may nakanindot nini kay nganong i-ferment man. So mas maayo man tong atong i-ferment samot na kay naatay source no sa molasses and muscovado sugar kanang monomini kalanon sa mga kuan kanang beneficial microorganism. So atong i-ferment mas daghan no o daghan nga makuha nga mga microorganism. So niani lang again 3 days nato adiser nato gipakaon kay gipaagi nato sa fermentation ang ato ang iandam nga pagkaon. Okay, usa sa dakong hagit mga ka-agri-friends ang natad sa pagpanguma labi na sa pinalagdas ng mga manok is ang kining pagatubang pagsagubang sa mga nagkadaiyang mga sakit balatian nga moabot musod diya sa natad sa atong farm. Now karon ang amo ang experience din eh among mga kasinatian sulod sa CPB Natural Farm kanunay mi nagasulod ang chronic respiratory disease kung CRD o kining gitawag nila karog Newcastle's disease NCD. Now sa CRD mga ka-agri friends naside man tani ini nga ang pamaagi sa mode of transmission sa chronic respiratory disease is pinaagi sa airborne no. So unsa may timailhan nga ang imong manok naa no nag
bato na siya sa CRD, no? Dali ra kay nato na sila ma-distinguish or makita or mailhan nga ang atong mga manok naa siya ni ana nga klase sakit. Una, kung maghagalhal na, no? Maghagalhal na ang imong manok and then nag-watery na ang ilang mga nostril and ang mamatigdan nimo diha mga ka-agri friends, ang imong mga manok, no, ang ilang pagkaon nag-reduce and of course ang ilang po mga weight po nila nag-reduce, so nagniwang sila. So diha nga paagi makita na nato, ma-determine na nato nga atong mga manok nasudlan ta ni ana nga klase sa sakit. So ang ikaduhang common problem nga atong nasinati, no, ang atong na experience din is kining Newcastle's disease. The same, no, halos the same sila sa mode of transmission kay airborne disease ang Newcastle. Ang nakapa-challenge na mo gayo nini karon mga ka-agri friends nga hangtod karon wala pag igong tambal, no, nga makaayo ni ini klase sa viral infection. But ang ato ang ginahimo nini, do na tay mga lakang, no, mga steps nga atong gisunod nga aron dili siya nga mulaganap. I mean dili siya mutakod ngatos kadaghanan. So ang atong usa sa atong mga protocol nga atong ginahimo once nga naa mosulod na gali ang viral infection is gisiparit nato dayon ang atong mga nagsakit nga mga manok. So mo nang diri sa farm do na tay gi-allocate yun nga area nga gitawag nato hospital room alang ni adtong mga nagsakit nato nga mga manok. And then ang ikaduha pod nga protocol nga atong ginasunod is atong gi-sure nga ang contaminated area ang gilimitahan nato ang access sa mga tao nga mosud diha ang area. And then ang pinakaimportante pod is atong gi-disinfect, no, nagdisinfecta sa tibuok area, dili lang sa contaminated area kundi sa tibuok farm. So aron nining pangapaagi atong maminusan, no, kini nga mga procedure is maminusan nato ang dugang nga pagkalat sa mga maong sakit. Atong nakita man, no, ang mga sakit nga nagasulod din sa ato ang CPB Natural Farm. So isip usa ka advocate usab sa natural farming, atong practice yun, ginagamit nato ang atong mga alternative herbal medicines. Okay, niini nga mga paagi mga agri friends, ang sagara, no, kanunay yun namo nga mga main ingredients nga among gigamit para sa pag-apply o paggamit sa ato ang mga alternative herbal medicines kung ethno-veterinary medicines is ang tanglad, no, niya ang tanglad, nausab ang kalabo, na ay part sa mayana and then ang dahon sa bayabas. Now, unsa may kagamitan, no, sa tanglad, lemongrass mga ka-agri friends? Siguro sa kadaghanan dapat nato masayran nga ang atong mga lemongrass, no, maayo ni siya for digestion labi na sa atong mga piso pa nga mga manok. So usa niini sa mga benepisyo nga maayo para sa atong tanglad nga makuha sa atong mga manok is maayo ni siya for digestion and then ang tanglad nag-contain siya og antioxidants, no, nag-contain siya og antioxidants nga nagtabang siya aron sa pag-fight, no, sa mga waste and harmful toxins sa lawas o diha sulod sa lawas sa atong mga kahayupan. Okay, so human sa atong tanglad, usa sa atong mga source pod nga gigamit karon isip sa kabahin sa atong alternative herbs medicine is kining kalabo, no, mas nailang sa ato ang kaugalingong pinulungan ang kalabo. So ang kalabo mga ka-agri friends, usa sa mga properties nga naa sa kalabo is antibacterial siya, no. Ang ato ang kalabo is a great for the antibacterial agent, no. Naa siya mga phytonutrients kining gitawag nato og thymol and carvacol nga nagtabang sa pag-fight sa mga infection. So usa nini ka morning usa sa mga rason mga ka-agri friends nga dinhi sa CPB Natural Farm mas daghan among production sa among kalabo kay money ang mong usa sa mga main ingredients nga among pagagamiton sa among pagpanambal sa tuang mga manok. Now aside nini ang kalabo ang excellent source niya sa fiber, vitamin K, naapod ang iron and calcium. So human sa kalabo, atong isunod ang mayana, no, ang violet mayana, nakanindot ini kay ang anti-inflammatory agent, no, ang mayana. So muni usa sa rason pod nga nganong atong gigamit ang ato ang mayana nga mga herbal o herbs nga mga plants. So sa tanan,
Mangutana nganu na ibayabas kani kanunay gyud namo ni gina-promote no gani kaning kaning kahibalo gikan paginis ako ang mga kaapuhan no kani adto akong mga apuhan nagmanuka naman so ginagamit gyud nila panahon ni kanang gitawag nila og coccidiosis no kanang mag diarrhea no so ang usa sa down sa bayabas ang atong gi-apply o gigamit gisod nato sa ato ang herbal medicines nga atong ginagamit matag adlaw. So ang bayabas epektibo kay siya labi na sa katong magtaitain na sa ato ang mga manok. And then ang last nga ingredient nga amo ang ginaapil sa amo ang kada adlaw nga pagpainom is kining native basil no. Ang native basil mas naila ni siya nga bawing or sangig no. So sa niini ang nakanindot sa ato ang native nga basil is nagpromote ni siya sa healthy gut sa ato ang mga kamanukan. So niini nga mga paagi mo ni ang amo ang mga alternative nga mga medicines no nga ato ang gina-apply para sa atong mga kamanukan. So kining pamaagi mo undergo pa ni siya mga ka-agri-friends og pagpabukal. So gitawag nato og decoction process. Kung sa ato ang fermentation sa ato ang mga fermented plant juice gitawag og concoction. So kini sab gitawag og decoction no. So gikuha nato pinaagi sa pagpabukal. So ang pagpabukal dili kinahanglan mo og usa ka oras. No, kinahanglan mo at least 45 minutes lang mga ka-agri-friends. Now, ang pila man ang imong gikinahanglan. Okay, so mga ka-agri-friends no, sa 10 ka litro ka tubig, nanginahanglan tag duha ka pungpong nga tanglad. 10 ka dahon sa kalabo. 10 ka dahon usab sa mayana. 10 ka dahon sa bayabas and 10 usab ka sanga sa basil. Kani sample lang ni mga ka-agri-friends. So dili kinahanglan nga og kani yung particular nga kinahanglan nga number of leaves ang gikinahanglan. Ato lang i-suggest kung mas daghan ta available ani nga materials, mas maayo, no? Mas maayo kay ngano mas maayo tong daghan aron mas concentrated no ang ato ang himuon unya nga decoction process ato ang alternative herbal medicines. So again, dili kinahanglan na pulo og may duna mo 20 ngadto sa 18, 30 ka mga leaves mas maayo. Again, minimum requirements lang ni at least nga duna tay mahimo diya sa ato ang paghimo sa ato ang alternative herbal medicines. So mga ka-agri-friends, mo ni ato ang pamaagi no sa paghimo sa atong decoction sa atong ethno-veterinary medicine. So unang-una, situate nga ang atong mga ingredients is gihugasan gid sila, no? So again, mga ka-agri-friends no, mo ni ang atong 10 litros nga tubig ang pamaagi ato ang of course hugasan daan atong mga ingredients no. Dayon atong ilunod tanan atong mga ingredients sa ato ang tubig nga 10 ka litro nga giandam. So human ini after 45 minutes no igo nga mo pakita na siyang pag-unang pagbukal pwede na din nato siya kuwaon og atong i-rest adiser nato ihatag dito sa ato ang mga manok. Okay, so another tip po mga ka-agri-friends no para dili masayang ato ang ginahimo nga mga residue na unya sa ato ang gihimo nga alternative ethnobet medicine ato apang pwede na siya magamit no 3 to 4 times pwede na to balik-balikon ang atong ingredients nga gigamit. So mo na ni ang resulta sa ato ang ginahimo nga mga ethnobet mga ka-agri-friends.
Okay, so mga ka-agri-friends, no, importante po kayo ang atong storage facility, no, ang imong mga raw materials na siya sa sakto nga lugar. Lugar diin nga maprotektahan siya batok sa ulan, sa init, and then maprotektahan po siya sa mga contamination, no, sa umaabot unya. So again, mga ka-agri friends, no? Kining inyong ka-agri, si Bal Cabrera, ang tagdumala sa CPB Natural Farm. Buot magpasalamat, no, sa inyong pagpakiguban kanako, and then I'm so blessed and thankful sa kapanahonan nga gihatag sa Agricultural Training Institute nga mamahimong kabahin, no, sa mamahimong mga resource person sa nining atong webinar series, no? And then salamat kayo sa inyong pagpakiguban nako, and again, please like and follow sa among official Facebook page sa CPB Natural Farm. Kung gusto mo masayod sa natad sa pagpanguma, labi na sa pinalagdas ng manok, pwede kayo mo like and follow sa among official Facebook page tungod kay naa dito tanan ang ato ang mga informations, ang ato ang gina-share sa atong online. And then, please follow po sa among YouTube channel, sa among ang CPB Farm TV, o sa among online farm radio, no? And then again, magpasalamat ko sa inyo ang pagsuporta ug ang ako ang pamulong, katapusang pamulong kaninyong mga ka-agri friends. An educated farmer is a successful farmer. Grabe nga kasi ma-agrab din ta sa pagpamahin og manok sa mga gitudlo sa ato ni Sir Bal today. Labi na gitong sa feed formulation o sa pagpanambal sa atong mga manok. Gasunod niya si Sir Bal o ethno-veterinary practices o mga paggamit sa mga herbs o mo niya natural o pamaagi sa pagtambal sa iyang mga kahayupan. Like ka, sinunod ka. Pati po lang pag-formulate sa feeds kung saan ang saktong mga raw materials na dapat isagot para mabalance yun ang atong nutrisyon na mahatag nato sa atong mga manok. Hinaog kasama na mga ka-girlfriends, dagan po mong natunan sa ipang discuss ni Sir Bal Karapadlawa. Tinugid ka, Mark. Well, anyways, dito na ta sa announcements atong winner for last week's ating tanong of the episode. But before that, paminaman ninyo na yung mga reminders kay importante kayo ng labi na sa mga gusto mo avail sa mga certificates. Basahon ba ang iyong ipakita? Ana kami ginapanghatag for free dili sa among opisina. I-download sa among website ati.ga.gov.ph/ati-10 o i-click ini nga icon. O i-click ang direct link na naka-post ani na live stream sama ani. Download a copy of our webinar schedule sa tibuok tuig. Go to our website, click this icon. Or para mas dali, click this link na amo pong ibutang unya ani nga live stream post. Help us improve this episode. Click the feedback link nga naa sa caption sa among video stream. Og para sa karon lang naka-tune in aning among webinar, register mo sama ani nga link na nasa inyong mga screen nga naapot sa caption ani nga video stream. Aside sa atong webinar series, magtuon ta online og different courses sa agriculture and fisheries through our e-learning program. Visit our website at eextension.gov.ph/e-learning. Agri stories mo, i-post mo. We encourage you to share your pictures na nagapakita sa inyong application sa inyong mga natunan ani nga webinar series. Pinaagi lamang sa pag-post sa iyong mga FB account o i-mention ang ATI Northern Mindanao with the following hashtags. Hashtag ATI Northern Mindanao, hashtag ATI Learn. Dili sa atas sa atong frequently asked na question. Una, per episode ba ang certificate? Yes, mga ka-agri friends, it's per episode. Ikaduha, unsay gikinahanglan para makuha ang certificate? Simple lang mga ka-agri friends, just like and follow our Facebook page. Comment down your full real name sa comment section sa live stream. Like and share the live stream. And finally, fill out our evaluation form na naaani nga link. Dili nagigigal mo, well, galata ko sa itong webinar ang atong winner ka, so Kim. Yes, Mark. Kay dili lang ATI promotional materials nga mug, t-shirt, o payo yan madawat. Pati food, electric fun! Miss Jennifer Beroy! Congratulations!
According sa atong speaker, unsa daw ang main foundation sa pagpadako sa free-range chicken? I-explain ang importansya ni ini. O garo na itong basahon ang iyang tubag. O mo kaniyang tubag, Cassie Kim. Naayon ka foundation para mag-successful ang pagpadako pagbuhi sa atong mga free-range chicken. Una, maayong aliwat o itawag ang genetic quality sa manok. Sa pagpili ni ini, magdepende kung unsa ang gusto ni mo i-produce like panglaylang o egg or pang-meat type. Ang ikaduha, biosecurity and physical security. Kinahanglan maprotektahan nato ang atong mga manok laban sa mga diseases o ilawin na sa mga mananap o mga tao na pwede magdala o sakit ni ini. Wow, very nice answer, Mark. Nindot kaayo pagkatubag ni Miss Genevieve. Namilaw isa sa itong speaker, di ba? So, wala Miss Genevieve! Congratulations! Para sa susunod sa atong ating tanong of the episode, mao kini ang pangutana. Unsa ang mga basic component sa feed formulation? O explain ang mga importansya niini. Ako po Trohoy. Unsa ang mga basic components sa feed formulation? Kung i-explain ang mga importansya ni ini. Ang makadao, makadawat ang mga ETI.